Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines. Radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglao. Makabuhay nga day sa tanan, ayaw pagluya diha. Pinaabtik sa kanunay, aron nga himsog ang atuang day. Magbumadupan usab kita karon dinhi sa atong programang maghatag og dugang pagtulon og impormasyong panglawas. Syempre, hatod kaninyo sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kini sa gihapon si Ate Ging inyong makauban alang sa EXL Makabuhay Health Trivia. Pero una kita mo padayon, oy, alang sa atong kasayuran, dili na kita angay mabalaka sa pagbatulog himsog a panlawas karon og protektado pa kita gikan sa pagkasakit tungod kay naanay usa ka preventive immune booster multi-herb ug prebiotic food supplement nga naghatag og dugang nutrients, mga importanteng bitamina ug minerales ug fiber sa atong kalawasan. Kini mao ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement ug kini napamatud-an na nga epektibo diha sa ilang panlawas. Sumala sa mga nakasulay na nga atong mga friends, dili lamang dinhi sa Pilipinas kundi hasta na sa ubang kanasuran nga grabe kakugihan o kinahanglan nila ang pampalagsik. Syempre gamit nila ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, abi ninyo doon na kini 17 ka herbal ingredients nga giusa diha sa usa ka kapsula nga mao ang EXL Makabuhay Capsule. Mutabang aron kita himsog og layo sa sakit. Gawas sa makabuhay ana usab kini moringa nga mao mo improve sa imong immunity. Lagundi nga mutabang pag-ayo sa respiratory diseases. Ashitaba nga makapawala sa sakit sa tiyan. Turmeric alang sa paspas nga digestion. Ahos aron maubos ang blood pressure. Neem alang sa good oral health. Pipila lamang kana sa iyang mga sangkap. Aduna usab kini vitamin C, sodium ascorbate, vitamin B1 ug B6 nga nailhang mo palig-on sa immune system alang sa paspas o kinatibuk ang kaayuhan o kahimsog sa atong lawas. Busa, tumar og EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. So atong isgutan karon ang bahin sa putas nga balimbing. Unsa ang mga sustansya o kemikal nga mamahimong makuha gikan niini. So ang nagkanilaing parte sa tanong nga balimbing, mamahimong makuhaan og magdaghang klase sa kemikal o sustansya nga mamahimong dunay benepisyo sa atoang kalawasan. Ang mga dahon ug bunga sa balimbing dunay saponins, alkaloids ug flavonoids ug hasta na tannins. Ang iyahang usang liso makuhaan og alkaloid harmaline ang bunga sa balimbing kung prutas niya nga inyong ginakaon. Ilado usab nga makuhaan og iron og vitamin B ug C ug abunda kini sa oxalate ug potassium. Unsa ang mga parte sa maong tanom ang ginagamit isip tambal ug unsaon paggamit niini? Ang dahon sagad ginapabukalan ug syempre ang iyahang tubig nga gipakuluan ipainom sa pasyente. Mamahimo usab nga dukdukon ug ipanghampol sa panit alang sa pipila ka mga kondisyon. Ang bulak usab niini mamahimo nga pabukalan ug ipainom ang tubig para sa pipila ka mga kondisyon sa imuhang lawas. Ang bunga o prutas mamahimong kaunon mismo o di ba kuhaan og duga aron imnon ang juice. Mamahimo usab nga imuhang pabukalan ug ipainom ang tubig niini ngadto sa pasyente. Ang liso niini mamahimong dukdukon ug pinuhon pag-ayo aron nga ihalo sa mga inumon aron nga ipainom ug itambal ngadto sa pipila ka mga gipangbati sa kalawasan. So ang mga sakit nga mamahimong matambalan sa prutas nga balimbing mao ang kalintura, pagpanakit sa dughan ug syempre kanang bulati sa tiyan, panakit sa ulo, pagsuka-suka, iritasyon sa mata, pagkumbulsyon, asma o kaning hubak, kakulangan sa potassium sa imuhang lawas. So atong paghisgutan karon ang bahin niining bulati sa tiyan. No, unsa man kini ug unsa ang mamahimong gamit sa balimbing niining maong klase sa kondisyon. So, ato kini sayron sa atong pagbalik.
EXL Coffee Mix 17-in-1. Puno kini og natural mga komponente sama sa native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, thornberry, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava o rose hip alang sa atong maayong panglawas. Karon na ang panahon para mag-switch. EXL Coffee Mix 17-in-1. Bisan unsa pa kalisod ang imong ginaagihan karon, ayaw pag-undang, padayon lang. Go for health, go for life with EXL. May buhay sa makabuhay. So dinita sa tong gisgutan ang bahin sa ang bulate sa tiyan. So unsa man kini? So ang bulate sa tiyan mao ni ang klase sa impeksyon diin ang mga bulate diha, ang mga alaga nimo diha sulod sa imong tiyan, maoy mo kutkot sa nutrisyon nga dapat unta para sa tao o sa taong apektado niini. Kini naghatod og kanang sakit o pagkawala sa imuhang kalaskig. Ang bulati sa tiyan usa ka common nga kondisyon o ginabati sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Tulo ka klase ang bulate nga kasagarang moatake diha sa imong lawas o maoy modaot sa imuhang tiyan. Kini mao ang gitawag nga roundworm, ascaris, hookworm o whipworm. So karon mangutana ka kung ngano nagkabulati man ka sa imong tiyan o nagkatokbi. So niara ang tubag ni ana. Kini tungod sa imuhang pagkaon o kontaminadong food o di ba ka pagkaon o kanang food nga dunay itlog sa bulati nga gikan sa hugaw sa tawo ug ang pag-inom og kontaminadong tubig ug tungod usab kini sa pagbawas diha sa na sa lugar o dili limpyo ang lugar o komunidad diin ang banyo usab hugaw. So unsa ang mamahimong epekto niini kung duna kay bulati sa imong tiyan? Una, manakita imong tiyan og mudako. Mao na ang nag-unang sintomas. Ug tungod kay mudako ang tiyan sa bata, mamahimong maghatag kini og maling impresyon sa mga ginikanan nga binilag himsog lang ang ilahang anak, pero di ay ang mga bulate na dayto maoy nagpadako sa ilahang tiyan. So usahay napagani mo gawas nga bulate kung mubawas ta o di ba ka mismo sa baba samtang magsuka. So gawas sa mga gikaingong sintomas tuno sa mga seryoso o dugay-dugay nga epekto kung dunay bulate sa tiyan. Sama na lamang sa pagkahina ug tungod kini sa anemia nga hatod sa imong tokbi ug ang paghinay sa tubo sa bata. Apil pa nga maapektuhan ang iyahang pag-eskwela kay di naman makakonsentrate tungod sa iyahang gibati. So ang balimbing usa sa makatabang niini aron nga mawala ang mga alaga nato diha sa tiyan. Ang pag-inom sa gipabukalang bulak sa balimbing epektibo sa pagwagtang sa maong tokbi ug aron nga okay na ang imuhang tiyan. So ayaw kalimte ang balimbing. Okay, so gawas ni ana syempre para apil na ang ubang parte sa imong kalawasan mahimsog dili lang ang imong tiyan kundili pati na imong heart, ang imong liver ug uban pa himsog ka abdik. Ayaw kalimot ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement dakong tabang usab kanimo tungod kay makahatag ni sa imuha og dakong benepisyong pang kaayuhan sa imong kalawasan. EXL Makabuhay Plus Capsule ang inyuhang kasaligan. Tumak niini usa o duha ka kapsula kaduha ka beses sa usa ka adlaw, buntag ug sa gabii para himsog sa kanunay lagsik ka og lami pa ang imong katulog ug gana ang kaon. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement makahatag og mental, physical ug emotional health and wellness. So alang sa dugang kasayuran ug mga pangutana ninyo bahin sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, mamahimo ninyong tawagan ang numero nga 0907-968-0085 o di ba ka 0917-728-1434 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Capsule mapalit sa mga butika diha sa inyuhang dapit. O mga migo-miga, dunatay usa ka bulawanong pulong alang kaninyo.
O kini kinutlo gikan sa basahon sa mga panultihon kapitulo 24 bersikulo 1 hangtod 2. Dili ka magmasinahon batok sa dautan nga mga tao ni magtinguha sa pagpakig-uban kanila kay ang ilang kasing-kasing nagatuon og kalaglagan ug ang ilang mga ngabil nagasulti og kadaot. Hinumdumi mga amigo, dili kompleto nga ato ang day of life kung wala si Lord diri sa ato ang heart. Hangtod usab sa sunod natong panag-uban aron nga maghisgot og mga kaayuhan para sa tuang panlawas. Kini si Ate Ging dinhi sa tong programang puno sa pagtulunan og impormasyong panglawas. Kauban kanunay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Makadasig, makaaptik, makabuhay. Radyo natin. Sa Cebuana Luiler, Pera Padaloes, malayo ang mararating ng piso mo. Piso